Audio Jungle. Hi sa tanan, welcome sa akong channel. Diin atong pasayunon ang mga tech concepts karon magisgot tabahin sa digital logic design. Usa ka importante kaayo nga aspekto sa moderneng computing ug IT. Ayaw kabalaka, dili kini ingani ka komplikado. Sa katapusan sa video, masabtan ninyo kung unsa kini ug nganong importante kaayo. Plus, maghatag og usa ka practical nga example nga related sa IT. Sugdan na nato. Ang digital logic design mao ang pundasyon sa paghimo og mga circuit nga nagproseso sa binary data, mga ones ug zeros kini nga sinultian nga gigamit sa computer aron buhaton ang mga task gikan sa yanong nga kalkulasyon hangtod sa komplikado nga desisyon sa artificial intelligence. Gigamit niini ang mga logical operation sama sa AND or og NOT gates aron magdisenyo og mga circuit. Kini nga mga gates mura og mga building blocks nga gipundok aron makabuhat og mas komplikado nga mga sistema sama sa CPUs, memory og software nga inyong ginagamit kada adlaw. Maghatag ta og example nga related sa IT. User authentication sa usa ka login system. Kung mosulod ka og username ug password, ang sistema mag-compare sa imong input sa stored data sa likod ani ang mga logic circuits nga nagtrabaho nga ga-check kung match ba ang credential. Kung ang duha ka kondisyon correct, username ug password sakto, makasulod ka. Kini nga end operation mao ang usa ka yanong nga example sa digital logic nga gigamit sa mga IT system o walay logic design. Lisod ang pag-secure sa mga sistema. Ang digital logic design mura og utok sa modernong teknolohiya. Ini nga nagpadagan sa tanan gikan sa imong smartphone hangtod sa secure nga login systems. Nindot di ba? Kung na-enjoy nimo ni, ayaw kalimti ang pag-like, comment ug subscribe ug isulti kung naamoy uban nga tech topics nga gusto ninyo nga akong i-explain. Salamat sa pagtanaw ug magkita ta sa sunod nga video.